Okay, magigala na ito karoon sa panimalay ni former Mabini Mayor Jun Hayuma at pangamustahon niya karong tinguha na balik sa pagkamayo sa lungsod at ang susyon kung unsay nakagat kaniya balikan ang kanina na posisyon na mayo sa Mabini. Mayong buntag, Mayor. Mayong buntag, Sir Fred. Maayong isang buntag sa itong mga kaigsunan diri sa lungsod sa Mabini na nagpaminaw sa panatuntunan ni Sir Fred. Okay, Mayor, una gid akong pangutanan nimo. Unsa man ang nakaagat kanimo nga balikan ang imong palangga nga lungsod isip mayor? Ang una gyud ako nga paaghat, sir, nagsugod kini sa akong nakita nga problema nga dako diri sa among lungsod. Number 1, ang problema sa tubig. Noong ako'y na mayor, sir, nakapangayo ko og 30 million, amount of 30 million project para himuon og patubig, himuon gamiton sa patubig aron makakuha og tubig didto sa Barangay Marcelo Gibutang. Nalipay ko, ngadtong mayor pa ko, nasugdan ang proyekto. Pero akong hibaw-an dito, nga ang nahimo day nga kontraktor, sir, o mga igsunan, mutug-an ako ninyo, ang GC MGDI. Unya, nangutan ako, og tagadis-aning kontraktor. Dihay ningon ako at tungtungura nga, taga Mindanao. Karon, sir, ako namang yung hibaw-an, nga tinuod yun. Ang nigawas nga sa maong construction firm ay si Brian Tanlim. Onya, ang assistant branch manager pod, mga kaigsunan, si iyang asawa nga karon kasalukuyan nga nahimong mayor sa lungsod sa Mabini. Onya, ang project manager, ang iya po, ang asawa pod sa igsuon nga niya, igsuon sa iyang igsuon ni Mayor Onji. Muna ang karon, ngano nga nitug anak ko ninyo, ngano gangut-ngut akong balatian karon, kay ako ang nangayo hantod karon, sir, na natiling ghost kining projeka. Kay kini ako gyud ipaning kamuta, kay aron moabot ning tubiga dili lamang ngadto sa Barangay Marcelo, Barangay Tambo, Barangay Concepcion, Barangay Minol, Barangay Kawayanan, moabot pa ning tubiga kay kusog kayo ning tubiga gikan sa bukid mga kaigsunan nga nilabog lang ning tubiga ngadto sa dagat. Karon wa gihapon mahuman. Unya, moabot man taning tubiga ngadto sa poblasyon 1, poblasyon 2, hangtod tangkingan kayang suplayan dinhi. Kung ayohon gyud ni pagduma, sir. Unya, ang dako po dining tabang sa katawhan, kay di nanta ni sila maglisod og pangita og tubig kay kusog lang ini kayong source. Ako gyud gikitan mo nang diha gyud gibutang namo nga kanang tubiga sayang mo guni kayo. Karon mga kaigsunan, nakatiwangwang hantod karon wa gihapon. Nakaistorya nako ang subcontractor kay gipasa dinhi. Ang subcontractor ningon, manong imo mang gibiyaan, sir? Gibiyaan ni nako, mayor, kay nakuha naman di ay ang bayad dinhi ni Brian Lim. Kay sumasa kong ingon, ang branch manager di ay dinhi kining construction firm ni si Brian Tanlim. Ngot-ngot babalion mga kaigsunan. Daghan pa ko ug itug-an ninyo puhon-puhon. Ug inyo kung pangutanon karon ngano mao ginay dako gyud nako kay naningkamot gyud ko nung nihawa ko des tang lungsod, nagbilin ko 84 milyones. Karon nangutanan sab ko ug asa gidapat ang mga proyekto gikan sa kwarta nga akong gitawag og surplus nga nabili nako diha. Kanang kwarta mga kaigsunan, diha na dako kuhaon ang 15 million para unta ipalit nako sa gagamitan sa atong niagi sa biktima sa audit. Pero subo paminawon, giipit ko sa mga konsyales kay majority man nagilagilang konsyal, giipit ko monong kamo mga nabiktima, kitang nabiktima sa audit, ako tang tagaan adto mga panahona ug mga sin ug mga kagamitan para matukod ang inyong mga balay. Wa gyud ko'y nahimo, wa nako marilis ang kwarta. Mosta sa total kini og 84 milyon akong gibilin as surplus. Ako rong pangutan-on sab kay wa may nakit-nakitan mo nako mutug-an mo ko kalaro.
ang nagmayor-mayor deron diha dili diay si Mayor Unji. Mga kaigsunan, susihan ninyo ug tinud kay daghan ng balita. Unya visible pud kayo nga si Brian Tanlim nganong naaman pirmi diha. Nya naa ba po ko'y gikit-an nga daghan pa gyud ko nga isumbong ninyo karong sunod mga adlaw. Kini si Brian Tanlim, Mayor, mao ba ni ang bana ni Mayor Onji Lim? Tumpak ka sir, yun ang bana. O, si Unji Grace Lim, tumutuan na ako, anak na sa akong first cousin. Dili, way lipod-lipod. Mao bitaw na usahin nung danunta nga nahimik na lang ko. Luoy kayo ang lungsod sa Mabini, sir. So ang mga proyekto diha, doon na ba'y mga timailahan nga ang bana raso sa mayor nga usapod ka kontraktor mabarsad ang nag-implementar o nakakontrata na ng maong mga proyekto? Malinaw na malinaw, sir. Kasi ang sumasa kong giingon, ang contractor firm, ang construction firm nga gigamit ay GCMJ. Siya ang branch manager. Katong panahon na dili pa mayor si Mayor Onji, siya ang assistant branch manager. Malinaw na malinaw. Mas sila ang kontraktor din eh. Manong sila din ang manubag karon nganong nga pa man nimo agas. Kay ako gyud ug ingnon sila ka pagasod ugma, palihog lang makaigsunan. Ato gyud o kayo ning ilawom din ning tubo kay napoy ni tug-an ako nga mga undersize ang ipanggamit ini. Stella, no? So ang mga katawhan ni anang 5 ka barangay karon. Not only 5 sir, kay kayang abuto ni ngadto sa poblasyon 1, poblasyon 2 hantod sa Tangkigan nga pinakalisod kayo ang tubig diha. Sa akong mga kaigsuonan sa lungsod sa Mabini, tabangi ko ninyo nga ato gyud ning mapaagas ning tubiga. Kay dili lang ang unom ka barangay. Tan-aw nako kayang napo ngadto 12 ka barangay. Suplayan kay kusog kayo din ang bugwak gikan sa bukid ang tubig. Kini og ma-realize ganini ang patubig kay niadtong niagi. Ako gyud mingon niyo, nga wa nay tubig gyud bito sa Marcelo Beach. Manamanyo ko kaninyo, magtinabangay ta. Palihog, tabangi ko ninyo sa akong laban, kaya aron ang akong panganduyog tinguha sa lungsod sa Mabini, noon pa hanggang ngayon. Yon ang rason ko, nganong ni-file ko o balik pagkamayon. Kay grabe ang katiwalian na ginawa dito ngayon sa mag-asawang ito. Okay, Mayor. So salamat kayo sa